Kandidato sa Mr. Cagayan de Oro 2023, gipusil patay sa wala pamailing suspetsado. Kabanay sa biktima nga nawagan og hustisya. Kapulisan nagpadayon sa investigasyon ug daghang haanggulo ang ginatan-aw nga posibleng motibo sa krimen. Ani report. Kini ang aktual nga video atol sa pagtabang sa biktimang si Adrian Rovic Fornillos, 24 anyos. Human kini gipusil sa wala pa mailing suspetsado sa 1314th Street, Nazareth, Cagayan de Oro City, Martes sa gabi. Nadala pa sa ospital ang biktima apan human ang pipila ka oras namatay gihapon kini. Sumala sa investigasyon sa kapulisan nga igo sa likod nga bahin sa ulo ang hinungdan sa kamatayon sa biktima. Gikan matud pa ang biktima sa gym ug padulong unta sa balay sa iyang higala aron mag-practice sa iyang talent performance para sa Mr. Cagayan de Oro. Diyang minaog na kuno ang biktima sa iyang motor. Kalit kining gitaparan sa mga sospek. Gipahubo ang iyang helmet ay gipusil dayon sibat. So na may na akalap nga impormasyon nga dunay gisakyan ang suspitsado nga color white nga tricab. So mo'y sunod karon sa mga operatiba ug base sa account sa statement sa mga witnesses mao nay atong gisubay karon. Dini mismo sa kung gikahimutangan walay kaluoy nga gipusil patay ang nasangpit nga biktima. Hinungdan nga nagpadayon ng investigasyon nga ginahimo sa kapulisan kung asa nagkadaiyang anggulo sa motibo ang ilang ginalantaw. Initially, ang hipi sa Police Station 9 ang nagluwat og pamahayag nga pageant related, pero wala pa gid mohunong ang Cagayan de Oro City Police Office sa ingana nga motibo. So tanang angguluan ablihan kay lalaki man ang biktima, daghan sa kalambigitan. Ang banay sa biktima kinsa wala na nagpa-interview at tubangan sa kamera, nagbangutan tungod sa panghitabo. Matod nila, wala kuno sila nahibaw-an nga nakalaban sa biktima. Busa, buot gayud nila maangkon ang hustisya para kang Adrian. Nagpahasubo sab ang Mr. Cagayan de Oro Organization ngadto sa pamilya ni Adrian, mahal sa kinabuhi ug mga higala. Sumala sa organisasyon nga ilang na ila nga malipayon, buutan ug dagang higala ang biktima. Padayon ang panawagan karon sa Cagayan de Oro City Police Office ngadto sa mga individual nga adunay impormasyon sa pagpamusil nga makig-alayon kanila. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao